DRPS 2. Nangita ka ba o suplemento nga epektibo tungod kay extracted? Ang pagkahimo, suplemento nga dali maabsorb sa kalawasan, mao nga dili masayang ang mga nutrients. Mag-Xanthone Plus Gold! Mag-Xanthone Plus Gold ka! Ang kapsula nga adunay extracted nutrients gikan sa kamunggay, mangustin, ahos, ampalaya o spirulina, mga iladong herbal nga nakita sa pagtuon sa mga eksperto nga makatabang sa mga nagkadaiyang mga sakit. Ang pinaka-epektibo nga kombinasyon, Xanthone Plus Gold o Xanthone Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C o apili sa pag-inom sa healthy nga kape. Xanthone Plus Coffee Mix. Xanthone Plus Coffee Mix. DRPS 2. Mapalit sa mga butika sa inyong mga lugar.